So what's up boy? So karon magluto na butag ano tawag na sinigang. Anar na siya tirada na tagoy. Kani adobohon, kani sabon. Anar na. Kay gitagaan man giputag karni sa motor pool body aw atuan ni igrab nga opportunity og dili lang po nako nganlan ang naghatag niini kay gusto ra po niya nga luki og dako pod kaay kog pasalamat ni ate kay makasud-an na may ani kay kani lagi pong kahibota mo budget og karni body or sud-an aw atuan ning daghanong pagluto dire kay naa man lagi po koy klaseng og buntag body aw dili ako maproblema og sud-an ani og syempre atong hugasan og atuan sa ning butangag asin body og atuan sa ning lapuan una aron pod nga matangtang ang mga langsa. Og siyempre mga badi, atuasan ning butangag lamas kay atuam ning sinigangon. Parang lalong sumasarap ang ating kainan mga badi. Kaya nga atuad yung bida anay badi na adjud sa lamas. Og pasensya jud ay kayo mga badi kay karon pa jud ko ga-vlog kay unsa ang busy mo jud kayo badi. Pero sa mga tawo nga nagpadayon og suporta nako badi, daghan kayong salamat sa mga tawo sa og dako jud kay kog pasalamat sa akong mga followers badi og sa mga akong mo follow pa mga badi. Og daghan kay salamat sa mga nisuporta jud nako og nagpadayon badi. Sa sige natong niyaw-yaw diri mga badi ang akong gipakupsa napagod na di ay badi. Unja kay nalata naman mga badi aw atuan ning ilahi ning isabaw og atong iadobo badi. Og atuwa sa ding nundan diri badi og di na ta magsigig yaw-yaw diri. Uy umbay. Wala tanglat kay uy. Pangawatan diri. So next is para alamas para sa adobo boy. So next is ang ahos boy. Ready? Ayaw ni sa kat kare. Ako may gasili. Ako. Abang pagid. Ito mo sa gulan siya og sinigang mix club DJ X. Og ang ikaduha nga putahe badi aw ato aning andamon ug atong lamas. Kay kani akong adobohonon badi aw para sud-an ni para ugma para di na ko magluto og lago-largo nang akong mga buhatonon badi. Ug aron sad nga makasayo ko og dong sa eskwelahan. Kay kani lagi pud kinahanglan ta mo sayo badi aron dili ta magmasimasi. Og padayon na lang po ning tan-aw ning video ha badi og ganahan ka og palihon na kog follow, like og share aning video ha badi. Daghang salamat ninyong tanan. Okay. Kay siyempre naluto naman badi ang atong sinigang aw kanina pong adobo ang atong isunod badi. Sindang nagtan-aw ko sa akong niluto badi, mura mang nagkutoy ng akong tiyan. It's a Chinese product. Dahil na ba ng atong itirada boy? Og siyempre naamatay buutan nga board meat badi kay ugwa tay sudan tagaan man pud ta badi. Aw siyempre mo boss gyud ta og paghatag niya badi. Og kahibaw ko nga daghan makarelate ani sa mutag estudyante. Pre! Kay og nay manghatag nila badi aw siyempre naa pud tay kaikog nga mo boss tay badi. Og mao ni akong kabadi si Felix Tangkilan. Shout out nimo diha pare. Og siyempre ato ala ning ilod ni atong mga lamasons mga badi. Kay base unyag magabinhan unyo tag taman ani. Next, kami yung sauce. Og kapila ra ba pong istorya og yayaw nato diri mga badi aw naluto na jud diri og mga aw nalita ninyo diha badi. Salamatan lang Ginoo nga tugaan ko. Gracia. So guys, Lasang. Labaw. Tabaw. Isip. Kung tayo mabdi.
Sige. Ito na pumikilawar ito. Ikan nga pukani ba? Berarti ko lang dito. Sige yun. Sige. Sige. Sudah pun. Sabun. Ah, gaming. Patok sa gaming. Adobo. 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 Mo ulit pa kay layo, layo. Yum. Layo. Gabi. Gabi layo.